mga liburer, maura gihapon. O pilay income na itong simana, mga skill mo. Ang balansyo na ito, unom ra ka simana atong trabahuan. O muat ko lang tas unom. Pero nga ilima ra, ingan ara na, ngayon tag 600 sa mga skill, o 600 naman ta. So 6 times 6, 3,600. Mao na ang imong income. So kuhaan mo na si Daog, 10%. Sa ato pa, ang 3,600, pila may 10%? 300, 60. O 60 ba ron? O, 300 kapil maghapon mga guys. So, sa 10% maigo rin hapon na. Mao na siya, tungod kay nga naman, kita mga pinialan. Arita sa mga kuan, arita sa mga professional na mga tao, mao gihapon mga kaigsunan, muuli na sila sa kabahinan nga iyas Ginoo nga naman. Mismo sa atong kinabuhi ang Dios mauwitang iya. No? Mao na nga isipon nato nga kita dinis kalibutan, wala soy ato. Usahay mga kaigsunan, mag-ingon ta nga grabing dakwa aho na diha ang yuta, aho niling basakan. Nagsigit ang ingon-ingon og ako, pero kisay tag-iya nga tinuray. Ang Dios kay kun ato pa dili ta muhatag og mga buhisan, no? Dili ta muhatag og buhis kung kita pay tag-iya. Ang Dios may tag-iya, ang panggobyerno may gipiyagan, o ang panggobyerno mao'y naghatag og right nimo nga kanang imong yuta matituluhan nga way makailo, pero ang tag-iya mao gihapon ang atong gobyerno. Kay nga naman, muuli man ta, mubayad man ta og mga buhisan. Sumaw na siguro atong nasabtan. Unsa man nga klase ikaw nagpakabuhi, unsa man klase ng income ka, ayaw kalinti pag-uli ang Dios sa iyang kabahinan. Pananglitan Brad Harold, mangurte, isa ka simana tipon piyan na kwarta, o 3,000. Ato na iyas Ginoo na. No? Mao na din nato nakalimtan kay nganuman, ang tag-iya mao ang Dios. Mao na ikapulo ra din nga agisgutan mga kaigsunan. Gawas sa ikapulo ni Aninia, Salmos 26 versikulo 8. Ipanungod nato kang yuba ang himaya nga angay sa iyang ngalan, pagdalaog halad ug dumuol ngadto sa iyang mga sawang. Lahi ang ikapulo, lahi ang halad. Ang halad, what should ni nagbutang o kantidad? No? Pero ang halad, makita po o unsa kadako ang imong gugma ngadto sa Dios, pinaagi po sa imong halad. No? So, pasalamat ko nga medyo diniya na ako'y na matikdan mga kaigsunan nga kung nagkapulo sila o 10,000 sa isa ka 100,000, na ilang 100,000 nga kwarta, nagkapulo sila o 10,000, oy, nagtugbang na po ang taga-dinhin, ako'y 10,000. No? Grabe. Pero, tagsa-tagsa ta mga kaigsunan, o ingon ta, ngadto sa relasyon sa Ginoo. Mao na nga, importante, nga kung mo ti pasabot, doon na tayo ikapulo, napasabot, nga doon na po to'y halad na idala. Lahi ang halad, lahi ang ikapulo. No? So, mao na ang hisgutan, dinas pala ang kasulatan. Kung dili nato iuli ang kabahinan sa Dios, unsa man ta sa atubangan. Pananglitan, naanatay mga income, pero wa nato iuli. Unsa may giingon ni mga kaigsunan, no? Malakyas kapitulo 3, versikulo 8-9. Nag-ingon ni makapangawat pa di ay ang tao sa Dios. Bisan pa ni anak kamo nagapangawat ka nako. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kanino sa mga halad o mga ikapulo, no? Ang pangutana, doon na ba yung tao sa Dios na mangawat? Na ang mga kaigsunan, kinsa man ang mga tawhana, katong wala mo uli, no? Ang wa mag-uli sa kabahinan sa Dios, gitawag og kawatan. No? Kawatan ang pananglitan diri sa ato bitaw. Mora maghapon kanang nay
magisibat-sibat. Na mga sibat-sibat, mga kaigsunan, wala kawat yan po na. O na nga para sa ato, nganong mangawat pamanta, nganong limbungan paman ang Ginoo, nga ikanapulo raman siya ka bahin. No? Kinahanglan parang dili tatawgon og kawatan, o pila atong income, o 20,000 manggani atong income matag bulan, siguro na nang 1,000 kahit sana wapay labot ang imong halad mga kaigsunan. No, nagdepende na sa imong abot. Pero sa isa ka semana, na kuwampo ka, isa ka semana wa ka income, o sa may imong ikapulo wa man ka income. No, kay usay ang imong sweldo, kininsin naman. Sa ato pa, na isa ka semana na wa ka makasweldo pa. Tipo na nimo, pag-abot o isa ka kinsina. Kay ting sweldo man, punto nimo, o pilay imong na income, at tutubuhaan nimo o ikapulo. Mao na ang kining mga bahin. So doon na di ay mga bahin nga makapangawat. Ang mga tao nga wag mag-uli sa ikapulo sa Dios, gitawag sa Biblia o kawatan. 9. Kamo gipangimaraot uban sa pagpangimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kini tibuok nga nasod. No mo na angay nato bantayan. Kay wa man ta mangawat nato sa laing tao, wa man ta mangawat dito sa lain nga mga tao nga atong mga silingan o sa parang tindahan, pero di ata nangawat sa iya sa Ginoo. Mo na angay nato bantayan mga kaigsunan. Maluwas ba ang kawatan? Still ano? Naabay kawatan nga maluwas. Mayroong sa unang panahon to, katong kawatan tulisan kauban ni Ginoong Hesus. Pero kini karon sa ato, maluwas ba ang kawatan? Biblia atong patubagon. Niya dinhi ang mga kaigsunan. 1 Corinto kapitulo 6 9 10. Tanawan na to. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo palimbong. Walay mga makilawason o mga tigsimbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Diyos. Na ay mga matang sa kinaiya sa tao nga kung padayuno na sa iyang kinabuhi, wala joy na sa gingharian sa langit. O naa mga kaigsunan, ang kining gitawag kawatan. Nabay makawatan makasulod sa gingharian sa langit, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Pero di pa ulahi ang tanan. Kung pananglitan ning sipyat man ta sa unang panahon, dili buot ipasabot nga nigdan ta maluwas. Tungod kay adlaw pa man sa kaluwasan, atong isumpong ato Ginoo palihog. Pasayloan ang taon ko kay pangawat ko nimo sa unang panahon. Tabangi ko Ginoo sa pagbagpo sa akong kinabuhi. Di pa ulahi ang tanan. Mao na nga kinahanglan ato jud nga bantayan ang atong kaugalingon nga dili ta kawatan atubangan sa Dios. Nayuban mga bahin ninyo, no, ang kawatan mo kapitalitir tungod kay mo atong Ginoo, pero naidaghan. Dini ang iswotan tigsimbag mga Diyos-Diyos, uban pa mga dalo, mga palahubog, mga tipasin, mga tulisan. Walay luna sa gingharian sa langit. Mauni nga mga matang sa kinaiya sa tao nga way luna dito sa gingharian sa langit. Mao na nga kinahanglan di ay nga matinud-anon na sa atubangan sa Dios. Unsa ang saad sa Dios sa matinumanon sa pag-ulit sa ikapulo? Doon na po isaad ang Ginoo pananglitan. Labi nimo ka matinumanon jud. No, matinumanon ka sa pag-uli sa kabahinan sa ikapulo, unsa may saad sa Ginoo? Malakyas 3:10. Dagan ninyo ang tibuok kay kapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron nga adunay kalan-on biya sa akong balay, o nga pinaagi niini sulay ninyo ako karon. Nagingon siyo ba sa mga panon? Kung dili babuksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, o bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat ini. Saad sa Ginoo kinsa gisaaran kitang tanan. Kung magmatinumanon ta,
sa pag-uli sa ikapulo nga mao ang kabahinan sa Dios, bubuan tas panalangin nga wa na igong kabutanan. Ingon ang uban, murag wa pa man na hitabo. Kung ano wa pa man na hitabo, grabe lang daghanang nahitabo na. Nganuan ang ilang pagunahuna, pag ingon nga bubuan sa panalangin nga way igong kabutanan, nagunahuna ang uban nga kwarta na pirmi. No? Ang panalangin, dili naghisgot o kwarta lamang, kundi kanang mga kabtangan, mga gipiyal sa Ginoo sa imo, panalangin na nagikan sa Dios. Nay akong giingnan, kayon siya nga murag, kini nga saad sa Ginoo ba, murag wag pagkatsun ninatuman. Ang iyang unahon ang balay, mapuno sa kwarta. Pero giingnan ako, Brad, sige, tistige yung padayag ng imong kalubihan. Ang imong mga lubi, isunod sa imong balay. Ang imong balay, kuwang natungod sa anak imong kalubihan. Ang imong basakan, kung mag-ani ka, isulod tanan, isulod imong kabaw, imong unsa paron dinaa. Di ba di nakagahigda? No? Kaya kunahuna ang tao nga kung mag-isgot panalangin, kwarta na. Pero kanang abot sa imong basagan, kanang imong kalubihan, panalangin na sa Ginoo, kung isulod na sa imong balay, ang imong balay, dili pa igo nga gasudlan. Sa ato pa, natuman na nga saad sa Dios. No? Grabe na nga pagkatuman, ang uban ay nakay mga sakyanan. Ala, ipanulod ng sakyanan diya sa imong balay. Adili masigo, panalangin sa Ginoo, nga walay dapit nga igong kabutangan. No? Mao na may paluan din nato basin magkaingon ta sakto di ay. Grabe naman ang panalangin sa Ginoo. Kay magtuba og saging pila ka bulig. Ari na isuod sa balay, grabing daghana ba? Ang ginulagay ka ng magkupras, puno ng balay sa lubig. Panalangin na ang naghatag sa Ginoo. Ang Dios magsaad, dili sama sa saad sa tao, nga pwede rag matuman, pwede dili. Pero ang Dios kung magsaad, dili mapakyas tigala ko ang mga kainsuhan. No? Mao na bubuan tas Ginoo sa panalangin walay igong kabutangan kung magmatinumanon ta sa pag-uli sa iyang kabahinan. No? Asa man kini gamita. Grabing daghanang pangutaan ang mga igsuon. Ang Dios man di ay tag-iya sa salapi. Ang Dios may tag-iya sa Pulawan. Nganong magpabahin pa man ang Ginoo? Grabe po no sa maglibog punta magunahuna, pero ngano maglibog magtala na may Biblia? Di ba itong nabasa na ina? Ang Diyos may tag-iya sa salapi, ang Diyos may tag-iya sa Bulawan, ang Diyos may tag-iya sa tanan ng mga mananap sa kabukiran o sa kapatagan. Ang pangutana, kay siya man di ay tag-iya, nganong magpabahin pa man nga ang Diyos mo may tag-iya sa lapit. Pero ang pangutana, unsa may rason nga magpabahin man ang Ginoo? Asa man ay gamita? Dala na yung galamiton mga igsoon. No, padayon ta. 1 Corinto Kapitulo 9, versikulo 13 o 14, nagingon, klarohon na to, wala pa kamong masayod nga sila nga nag-alagad sa templo, nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo. O nga sila nga nag-alagad sa laran na nagdawat o pahingikan sa mga halat inihaw. Padayon nagingon niya. Sa ingon nga paagi, ang Ginoo nagsugo nga ang mga nagasangyaw sa maayong balita magkuha sa ilang kapaginabuhian gikan sa maayong balita. Asa di ay gamita ang kabahinan sa Dios? Sa mga tao nga nagkinabuhi sa maayong balita. Sa mga pastor, no? Ang mga pastor anha magkuha diha og bahin. No, sweldohan ang mga pastor. Kananglan, ang nagkinabuhi sa maayong balita, anha mabuhi sa maayong balita. Kaya ang mga pastor mauli. Lahi ta sa uban ng mga simbahan. Ang mga pastor sa Adventista, kung pastor na, dili na pwede mag-drive o habal-habal kay dugang income. Bawal na sa ila. Di na sila mamasahiro o multicab para nga maka-income. So, dili na sa ilawa na. Dili na sila mapasuhol pa ka ng mananglitan nga na napay mga trabahoon. Bawal na sa ilang anuman.
Ang ilang trabaho, mao ang pagpakaon sa mga karnero sa Dios nga mao kana kita ang ilang pagkatiman. Tungod kay wa man sila lain nga trabaho, mao raman ang pag-atiman ana kay wa man sila mga additional income, mao nang ila anha sila magkuha sa sweldo tungod kay nagkinabuhi man sila sa maayong balita. No? Lahi sa uban nga naay mga pastor atong i-compare niya, naay mga pastor nga namasayro gyapon og habal-habal sa uban nga mga simbahan. Naay mga pastor nga mga kabasiro gyapon. Naa, unya naay mga pastor nga mga balsador. Balsa sa sila mo'y naggabas, sila mo'y nagbalsa, sila mo'y nagkarga sa motor. Ingana ang ila. Pero ang ato lahi kay lahi man ang gisultis Biblia. Mao may gipasunod nga kinahanglan ang nagkinabuhi sa mayong balita ang hapon mabuhi di ana, no? Kay kuan man ni ang pagpadagan sa ato nga organisasyon sa mga bisita kung muabot na pud imo mao man ni padagan gyapon sa panggobyerno kan kung retire na ka o na may imong retirement gyapon o na imong pensyonado ka nganuman ang imong giatiman mao man ang mga katawhan sa Ginoo. So mura gyapon og panggobyerno ba kay unsaon man pagsustener kung wala ni nga mga bahin nga kabahinan sa Dios isweldo para nila. Mao na nga nagapadayon ang mensahe, nagapadayon ang pagsanmayo sa mayong balita tungod kay dunay mga tao sa Dios nga gisangunan mahitungod niini nga mga butang. So atong nasabtan na ang unsaon ang bahin sa Dios isweldo sa mga ministro o uban pa. Ang sobra, mao nang naapoy magtukod ng mga simbahan, uban pa rin nga mga klase nga angay tabanganan, mao nga kwarta. So di ta angay, mangulipin nga naman, kabahinan na iya sa Dios kay mga pilialan, raman ta niini nga kalibutana. Mao day angay na to bantayan mga kaigsunan. Kung wala tay ikapulo og halad, nga atong madala tungod kay walay income dili ba ta mosimba na mao magmoingon karon nga na di ta mosimba kay way halad uy nay di mosimba pero pangutana kun wala tay ikapulo og halad nga atong madala tungod kay walay income dili ba ta mosimba na ang balaang kasulatan atong patubagon Roma kapitulo 12 bersikulo 1 nag-ingon busa hangyoon ko kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. Balaan o ginampunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Na ay kwarta o walay kwarta ngadto sa simbahan kay kining atong kinabuhi. Mao na giingon halad nga buhi at ubangan sa Dios mga kaigsunan. Kung sa may atong ihalad nga matay kwarta, pero number 1, buhi nga halad ang atong kaugalingon. Humanta na trabaho sa unong kaadlaw, pagka ikapito, pahulay ta. Kay mao ni ang atong lawas, buhi nga halad at ubangan sa Dios. No? Mao na, may kwarta o bulay kwarta, musimba ta, tungod kay, dili ang pinaka number 1, ang kwarta kung dili ang atong kinabuhi. So ingani mga kaigsunan, nasabta na to ang mao nga mensahe atong kuan mga kaigsunan. Ang Dios mao ita iya. Kita usa ta piniyalan. Unsa gikinahanglan sa Dios nga prinsipyo sa tawo nga angay piyalan. Kasus Ginoo ang pinyalan kasaligan sa unsa sa pag-uli sa ikapulo nga mao ang 10%. Gawas ana dunay halad ubang sa atong gugma o unsa nga dako ang ato nga gugma sa Dios. Sumaw ni mga kaigsuonan ang atong obligasyon. Mga pinyalang tanin ni kalibutan na unsa man ang imong kabtangan karon nga imong naangkon kipiyal na sa Ginoo. Piniyalan rata. Tungod kay piniyalan, kinahanglan muuli ta sa iyang kabahinan.
So mingon ko nini kagabion, daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan.